Lagmapas-mapas mo lang ko ano yan. Basta kapalit lang og tambal ni mama. Naunsa man di mo mama? Sakit lagi yan, lubog naman to. Karong gani iya, pagkapamahat na pantingkan to. Unya karon long wala jud kay bugas dito sa inyong balay. Wala yun. Unsa may gikaon sa imong mama dito? Katurang marang yan nga, akong gibilin gaina. Long, pwede mangutana? Pwede man niya. Unsa ning lugar dire? Di masalang man niya. Di masalang? Magagikan. Ito bukin na, nubag saging. Ibutang na sa na dire be. Nalubak ang saging sa bukid. Oo. Ibutang sa ipadaplin sa dalong. Bugat-bugat na ba? Unsa man ni mo saging? Akong ibaligya iya para makapalit og bugas og tambal ni mama. Naunsa man di mo mama? Sakit lagi yan, lubog naman to. Pila na kabuwan pud naglubog si mama? Duha na kabuwan. Duha na kabuwan? Wala day mo ikapalit og tambal. Wala. Naglisod gaya po yung palit og bugas niya. Naglisod mo og palit og bugas? Ako yan, anong kamot ko nga. Ato ko bukid, balag. Kuan gamay ra para makapalit ta og bugas og tambal ni mama. Muna nining kamot kag bukid? Oo. Kanang saging imuha na. Dili man yan, nagpasuhol raman ko. Main lang ni saging nagpasuhol ya para makapalit og bugas og tambal ni mama. Ako man ibaligya ya. Kana pila ron po halin na imong saging? Mga naaraman ni sa mga 50 raya. 50 pesos? Oo. Saan pagpalitan ng bugas at tambal sa mga 50 pesos sa mana? Tunga lang sa kilo yaw, tambal ni mama. Karong gani yaw, pagkapamahat na pantingkan ni Udto. Problema na po kuhan, mahalin ba ni Udeli kay gagmayoy man. Unya karon long wala jud kay bugas dito sa inyong balay. Wala din. Unsa may gikaon sa imong mama dito? Katurang marang ya nga akong gibilin gaina. Katurang marang imong gibili ang gikaon sa imong mama. Do kabuok. Duha ka buok. Moro to gikaon sa imong mama ang marang. Oo. Sus Ginoo. Nag-eskwela pa ka? Eskwela ko. Undang man ko kuan, elementary man nang nag-aas lang ko para kung unsay mga sideline. Maka-sideline ka? Sideline ko, palit og bugas ni mama og tambal niya. Karon long nakaigsoon. Tularan mi ka siya sa balay. Oo. Akong mama og akong manghud na bae. Imong mama og imong manghut ka bae. Problema lagi ko karon niya kung saan ako makapalit sa tambal ni mama. Nawa kay kwarta gidaan. Wa jud kay kwarta. Wala. Diyos ko. Lagi niya. Ngita ako pangwarta nga. Kung asay pangwarta. Tuman ako nga makita pa si mama. Wala ang sakit ni mama. Unsa man sakit sa imong mama long? Gioperahan siya sa kilid. Unsa may sakit? Kuan. Bukol sa matris. Bukol sa matris? Oo. Problema na mo karon niya kay balik pa man si mama na ako sa ospital na. Wa man may kwarta nga ipapabalik sa iya pa. Wala may kwarta ipabalik sa iya ha? Wala. Lisod na gaya may palit og bugas karon niya. Nagmapas-mapas mo lang ko ano yaw. Basta kapalit lang og tambal ni mama. Bahalag mapas mo ka? Basta makapalit lang tambal sa imong mama? Oo ya. Karon gani iyaw nagkaarap og marang dito sa bukid mo pani akong kanudto karon. Mao lang pud mo paniud to karon marang sa bukid. Kabuok. Isa ka buok. Saan man niya nga wala man jud. Baligya ko pa nga ng saging para kapalit og bugas. Usa pa tambal ko di mama. Ginoo. Bilib ko sa imong nga bata ba. Buhaton gyud nimo ang tanan para sa imong inahan. Panggaa jud ang imong inahan namin tas na pa ha. Karon long haman dapit ang inyong balay. Na dito Santa Ines. Santa Ines. Layo-layo pa. Oo. Stansya. Karon wala may bugas dito. Wala. Sige uban na lang ko kay para makita na ko ang sitwasyon sa imong mama. Okay ra sa imo? Okay ra. Kay kanaman ko yung motor dia ah. Okay. Ha? Ginoo kaluoy po nimo. Kana pila pa na kilometro imong gibaktas dere? Pat pa ka kilometro ya. 4 kilometro gikan sa bukid. Diyos ko na maura na imong kuan. Maura na imong ang nakuha. Wait, dagan-dagan imong saging. Kumayra lagi. Tagpila naman pong kilo ani. Tagkuan ra ya. Tag 5 ang kilo. Tag 5 ang kilo sa saging karon. Oo. Diyos ko pila ram na ka kilo in taon. Sige long ubani ko sa inyong balay ta kay mo tan-aw ko kung sa sitwasyon sa inyong mama. Oh yeah. Ta. Ta. Layo-layo pa to dito no.
Mauni yung balay dali. Mauni yung mga mamalong. Uy, Nay, kumusta man, Nay? Ha? Pila na mga kabuwan nagkuhan na, Nay? Kapan po ang July. Ato pang July. So, duha na kakabuwan nagkuhan na rin, naglukog. Dili, ikan na ko na ako lang. Kanya ko ang pagkabulan pag-uwi na mo, diba? Oh. Atong June o August, September mo. ano akong giingon na. Tapos ano lang, nakakanaka para sa panginoon. Bakit mo ka para sa minahan? Karon kay wala may bugas diri karon. Wala lang. Ang tinulang namin lang, nilupo diri na paling namo. Amo ni mong ikuan ko dron. Kung kani marang, tinuod gyud mo ang zero na marang nang ikaw no. Na still lang pahitas kinabuhi. Ano akong kaproblemahan karon nga. May ikaw na pag hindi. Kapalit itambal sa akong mama. Mo na yung ikuan karon. Bilit-tuloy ko sa imo ano. Sige lang, ipakalikon na nga ang po ang permisos Ginoo. Karon long, nay palitan ta mong bugas na ha. Sige, wala po dong. Palitis ang bugas palihog ka. Sa ako ang hugas. Oh, nara. Ready. Ready dong. Oh, long oh. Oh, bugas ha. Ha? Yung kabang niya. Tulog daw magpalitan ng bugas. Sige nga, ang po, Ginoo ulit na eh. O, ano, ang palitambal sa mga mama long oh. Ha? Salamat tayo. O, kasing kaluyan sa Ginoo. Sige ka. Kampo ng kami sa Ginoo ha. Nagit mo yung yung sa pangulawin. May nilawat yun. Sige lang. Taon na nagmagdas ako sa hospital. Kanitanan. Kasi nagbantay dito sa ako. Daghay ng inunit kasi ako ang kulit sa nagbantay ng anak nga. Pero yung kati kay para lang sa ibang murang anak ng Mali mo pa mga ngurente. Nagsara yung bata, yung nanay karoon na panahon, ibuhat ng tanan para sa iyang ginikanan mga ma'am sir. Hindi nag-eskwela pag ina siya. Eskwela na lang siya. Eskwela pag yapon dahil siya als. Nagunahunak po siyang kaumakong. Sadayan na lang siya nag-eskwela. Alas bahala. Alas malamang. Basta makakuan siya. Sige ra na ya. Nay, lilit na ko magdugay na ya, long. Long ha? Sige ra. Ang po ng permit, Ginoo na ya. Para na ang Ginoo sa tuwa, naglantaw na eh. Pati na sa mga sitwasyon karon, swerte kayo ka na, anak-anak sa Ginoo na niya. Bukan. Long, mga na ipahit mo kambal ha. Kasi kaluyan sa Ginoo nga makabalik ko. Oh, kaming bugas, pag-bungag mo ha. Ayaw mo pagkaon sa anak-anak. Nasa maurutulong nga long. Nasa lotir ko sa imong gibuhat ha. Gibuhat mo kanang para sa imong anak-anak. Anong mamamay. Hindi na ko magdugay na ha. Sige na, ang po ng ganun na ha. Long, Porto ha, kasi kaluyan Ginoo makabalik ko ha. Salamat kayo. Sige.